Uy, pre, nganong gihiktan ko rin mo na imong tiil? Maghikog lagi ko, pre. Gusto na kong mamatay. Unya, nganong tiil man mo na imong gihiktan? Og liogod, pre. Maglisod manggod ko ginhawa. Ay, Yaya? Yes, madam? Nakakita ka ba sa kondom? Magitungtong na ko sa drawer dito sa among kwarto ni Sir Nemo? Ay, oo, madam. Hay, masad ni mo gibalhin og butang. Ay, tuwa na ba to sa Trascan, madam? Nga naman taon, oy, ngayon mo manggilabay. Kuan mo good, madam? Kanang nagamit ang gusto na mo ni sir kagani, ha? Ay, Ay, unsa madungan ang mga tao makaadto sa buwan tay? Mauna sila gitawag og mga astronaut o mga scientist. Sure lagi ka tay, nga maura na sila makaadto sa buwan. Aw, sure ka ay ko na. Uy, ngano lagi bi? Nga nakaadto man ang ungo dito gamit ang silhig. Ha? Kinsa bay ungo nga nakaadto dito gamit ang silhig? May lain pa ba tay? Kami gud ni nanay. Ay,